Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagreakan ang cover na pud sa France Rhythm sa ilang kanta nga sa kanta ni Miley Cyrus. Ang title mo ang The Climb. Ato nang pagreakan karon nga kanta ang vocals bali ani si Char. Atong tanawon kung unsa na pud ka-Char nga Char na pud nga cover bali kini binag-o mao ni angay gid para ka-Char gyud atong pagkatan-awon karon. Pero musulti na lang ko daan nga aton iputol-putulon, mag-expect mo nga atong putol-putulon para tutuman tas mga rules and regulation ni YouTube para dili ta maka-copyright. Okay? Sige. Pero sa uban nga wala pa naka-subscribe diha mga bag-o, subscribe na mo. I-hit ang notification bell para ma-notify ka sa tanan nga video atong i-upload sa sunod. I-like na lang pod para i-recommend ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakatanawan . Okay? Sige. Sugod na ta. Intro. Okay. Sugod na ta. Fire. Piano. I can almost see it. The dream I'm dreaming, but there's a voice inside my head saying you'll never reach it. Every step I'm taking. Nawara god. Nindot gihapon. Kung atong ganiha nga atong gi-reakan ganiha nga kanta, itong isa nila kanta nga si Char gihapon ang nagkanta. Di ba nindot kay siya maghapon to kanta. Karon nindot gihapon. Ang mga binag-ugid ang iyang mga kanta gyud. Every move I make feels lost with no direction. Linding oh. My fate is shaking, but I gotta keep trying. Gotta keep my head held high. There's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always Guwapo. gonna be an uphill battle. Sometimes I'm gonna have to lose. Ain't about how fast I get there. Ain't about what's waiting on the other side. Nindot gid ang tingog ni Char gid eh. Oo. Kuha gid niya ang mga kuan, mga iyaging sundugon pud ang original balibay, ang sundog-sundugon pud pero na gid siya kaugalingon gyud. Tag na magitingog si Char gyud. Nindot karon mao ga piano pag gina siya. Siya pag ga piano. Karon maglisod na eh. Ayo, master mo na master ng gigay siya. O piano gyud kay o sa keyboard kay di na magay mo tan-aw lagi. It's a climb. Okay. The struggles I'm facing, the chances I'm taking. Sometimes they knock me down, but no, I'm not breaking. I may not know it, but these are the moments that I'm going to remember most. Just gotta keep going. I gotta be strong. Gagun Francis o Just keep pushing. Always gonna be another mountain. Always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes I'm gonna have to lose. Ain't about how fast I get. balik kini nga kanta katsar ginita nga tingog kay kining mga binag-o kay di magigayingo pareha to sa mga asin sa mga
Sampaguita kanang mga Tagalog galing lang nga gipangkanta kay kargado ba ito mga kuan kargado blending kini pure gini kang kuan char gini nga kanta gyud iya gyud ni. And about what's with the other side. It's a cloud. Biso gitara simple na kayo tiniila wala sinila si Chin. Nagtanaw ko kang dudes ba karon ba nidako gid si dudes gyud. Kini kana kadako na mukanta gid mukanta na gini siya og kanang bali bahin sa panlalaki di lang kay si Francis Ray mukanta gid po ni si dudes gyud na magi mga pisa pod nga mikanta siya. Praktisan gini ni Francis nga mukanta gid po ni siya kay para naikapuli-puli sila naikapuli-puli si Francis sa iya bahin sa mga lalaki baliw nga tingog ba kay duha ka buka duha pod sila ka lalaki nindot ni. Been off the mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes I'm gonna have to lose. Ain't about how fast I get there. Ain't about what's been on the other side. Okay. It's a cloud. Wow po kayong biso. Imugling paminawon nga kanang murag di ka magtanaw sa kuan ba di ka magtanaw sa ilang video gali murag makaanak nga original ba paminawon ka nimo murag sa original ang pagtugtog yung mga instrument murag yung nana ra pud ba kuha gid kayo. Keep on moving, keep Oo. climbing, keep the faith, baby. It's all about the climb. Keep the faith, keep it. Katawa ras si Dudso. Wapo kayo. Okay. Nindot na po. Napas pa. Thanks for watching. Okay. Karon atong nakita na po ug nadungog nga grabe nindot gyapon. Nindot gyapon gid wa gyud paglubad ni ilang mga kanta. Bahin ka char na nindot kayo. Bagay gid kay sa iya ingon aning mga kanta gyud. Mga bag-o gyud pan nga bag-o nga mga pangbatan-on nga mga kanta. Oo. Nindot kayo mga trending ron mga sikat kay nga mga kanta. Wapo na si Char mo kanta na kay mao na iyang o gini iyang genre bali niya mao na iyang kuan. Nod kanang ang bahin sa ilang pagtugtog ba makaana ko ba nga okay, grabe gid nila kakuan gid kayo sa bahin sa English music no kay naminaw ko nga murag ano na ko ba nga di kuno na ko tan-awon ang video kung di mo tan-awon ang video murag original indot kayo kana ko nga grabe na gini sila saon pa man ay grabe naman ka indot ni siguro ni sila tan-awon pag kanang mag-concert na gali wag ako nindot kay tan-awon mag-concert na sila kay binagay mga babae gali mga mamangha ka ba babae mga vocalist o sila tanan gid mo kanta kana ko nga nindot kayo nindot karon nga version nila nindot kayo murag original di ba sige so may kasultin niyo ano yung video karon ikuan ninyo comment niyo interact para kan unsagi mga kuan ba okay sige dire tataman ang tugsasunod pero
mga bago diha nga wa pa nakasubscribe, hit ang notification bell para ma-notify ka sa sunod nga mga video nga ating i-upload. O paki-like na lang po para i-recommend tayo ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa katanawan eh. Okay? Sige, hanggang sa sunod. Ini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.